Ay, liwok. Sa magka, uy, magdiok-diok maka, mahiwi dyan ni Ron. Ay, Naugawan ako ba? Wala ka ba na pa, uy, buha talaga. Kuan, hagdan, palayang hagdan lang, rice terraces. Welcome to my channel! Karong buntag, nag-upit ko din guys. Ayan guys, ang gamit ako guys, pinopen lang guys, so, spray mo na kung na-spray siya. Wow! Kapalit na, kani ang gas, pagkahuman ko gabit ani guys, karon kuning ako ang polvo guys. Kani ako guys, si Arkin. Hi guys. Alam mo, reklamo yung mama guys, kaya baga daw ka ito yung buhok. Ang daghanan siya buhok kay guys. Karon kung itiwas, kaniya lang yung bantang nagsuko. Kung tiwasan kayo medyo na yung tagas diri, dapita. Ibig mo. Karon gusto na sila ang back, ano yun. Guys, sa rupitan guys. Mangkito na siya guys, sumpay na taas siya ba? Ay, liwok. Sa mga, uy, mag-liwok maka, mahiwig yun ni Ron. Para magwapo dyan ba? Kaya man, maligo ka. Tama na. Ayun sa, wala pa. Yung fix pa na ako. Naugawan ako ba? Wala ka ba na pa, uy, buha talaga. Kuan, hagdan, palayang hagdan lang, rice terraces. Ayaw. Ana siya, oh. Tama na. Wala pa. Natawag pa gaya ako. Hapit ako mo po. Nalingin ako ulo. Wala, lagi. Ana ko ngay, kuan diri skilid na, oh. Impiyuhan ako kay... Ay, diyo! Kuha dyan ay mong dalunggan ron. Na, may baligya sa palengke dalunggan. Hindi dyan maglip-lihok. Ay, ka na. Diyo ka. Na. Gamay lang lihok. Gamay lang ikis si Manny. Putol dalunggan na ni. Gabay. Dalunggan sa palengke. Hindi mo din masagpitan. Siguro yung ispila. Gupitan. Pero may para init ang lawas. Init. Trainingan natin dito. Diyo. Tama na. Wala pa. Hapit ako mo po. Oh no! Ay, diyo. Good. Ana, gapuhon dyan natin po. Okay. Kung sa manirong mga semi-skinhead. Ayaw skinhead. Hindi skinhead. Wala. May semi-semi naman ni siya kay gapuhon natin dili ba kay Tama na. nauna magani pa oh. Sa pikas na po. Oh. Bukok. Muliukan na, mura dyan yung rice terraces kung hagdan. Pala yung hagdan. Ano ito, buhok? Ay, liyok dyan ha? Uy, dag. Yung liyok kay kuan. Kaulan nun na. Kasi liyok, lagi si istorya. Kaya mo liyok mo po ning dunggan. Istorya ka, gamay istorya. Liyok po ng kalawasan ni mo eh. Basta mo po itong sige mo daw. Itabi daw ka ng mga motor sa kuan, di ba magputo ng mga barbero anak ka man dahil basta lihukan, lagutan na sila mana dahil di ba magananas na manahon mana nila kay lagot signal na to nalagot sila kay lihukan ka nagputol ana oo kay gisamukan man sila lihukan kay nagputlan bago maligwap mo naman ka. Mukha ako. Gwapo ba yun? Gwapo, ibugsok ba? Sama siya. Ay, bugsok. Oh, good ibugsok. Good. Ay, bugsok. Basta mo na to. Bulang-bulang siya mo. Gwapo, good. Tama na. Ano pa lagi? Magula kang trimingan pag ganin kilid, oh. Wala man tayo blade.
Wala man rin tinam blade kay COVID man. Ayun ang Ay, baby. bleed at ayun, naglihok lagi ba? Yung ka magkakayo, ana, baby. Kaya dili na ta, mag-trimming na ta din. Puro mas talungga, no? Nahalan, dili dyan ka maglihok. Lihok ka nila. Opo. Gamay lang laging ikis ni Mani, puton lunggan, maglihok. Baligya, wala ba yung baligya sa palengke ng kapuling dunggan dere. Ay, ulit yun. Baboy sa dalungan. Dunggan sa baboy. Gusto ka, isa ka dunggan, dako. Yung isa gamay, anak. Ako ba yung dunggan sa baboy ba yan? Hindi magtahion. Ito sa titoy. No, lihok man ka. Bisig naipit na dyan. Lain man yung gunting, magnet man yung panit. Magnet siya ba? Ano ka ni mga iro niya? Ay! Yung ayo. Ano na hindi ka dyan sa balay nga. Ano nag-aayo. Hapit na mo. Hiliwi ba? Ano mo kayo naglabaw-labaw? Kapoy na ka? Wala pa. Mingan sa natin diling doon. Liuk dia kaya tingkoy. Tingkoy ba? Itong limpyuhan kay lain kay tanaw no. Guwapo man ang agi basta dili mo liuk ng customer na ito magpuputo. Pero isa gusto gwapo, maglihok din sila. Ano ni? Gusod ka ay ning maglihok, kapuya naman ang mutol anak. Sabi na si Pangutanag, gwapo na, gwapo na. Dahil nakahuman, si Pangutanag, gwapo na. Pero Pangutanag, tanaw na niya sa lamin, gwapo na. Sabi, isa. May na lang di kulang. Ang kay tawan tayo blade, lagi di ka makapalit sa tindahan. Ay sarado mga tindahan. Tapos di pa ako naman. Mati blade, di na takapalit. Labaha, unta. Karaan naman itong labaha. Wala nang dito eh. Ang sakit. Karaan sa labaha, dahil labaha kong lulo, man po taon pa na din sa tuwang kay naghaman po sumusunod itong labaha ato dito sa tabato, pikit. May daghang nagulat po nga makaangkot itong labaha, wapo. Nungdom ko ato ni lulo nung maggamit siyang labaha, pinasagitsit lang kahait. Yan lang baya kung bairon sa iyang kuan ng bairan mga bato. Iting hait itong babalahan to. Ana po. Tingin apurado lagi kay mga street pa oh. Kasi, ikat na ikat. Sige na. Ay sagliw ka ha. Ako sa pagpagal. Ay, saba eh. Sisa man yung pulbos eh. Kuhanin mo kamot niya oh. Ano siya? Ay, sa bawang. Nyara tanaw pag manana, tanaw sa lamina. Buga eh. Maraming snow. Hindi pa yan yung mama yung putlan lang. Kaya lain daw ka ito yung buhok mo na daw ka ay lugdo-ugkuan. Yo.
tanaw na salamin, be. Lingi salamin. Hina. Lingi salamin. Tanaw na natin, be. Gwapo na ba? Hina. Wait a minute. Ano din ang gwapo? Guys, dili ko po guys. Naupo ko guys. Asa naman ka? Gaga naman ka. Hina. Ano to guys? Nahuman nagpuro na ako sa ako. Nagpuro hindi ko ba guys. Karon. Muna to. Ako din po na sa ako. Madali nila nga masampi. Salamat sa pagtanaw guys. And please subscribe to my channel. Bye bye. Wow, Lula.